Wala na mag-file og kaso ang mga pulis sa Talaingod, Davao del Norte sa driver sa elf truck ug ilaha kining gi-turn over sa barangay aron dito husayon subay sa tinuuhan sa tribo. Sanglit ang mga biktima pulos mga miyembro sa Ata Manubo Tribe. Kahinumduman niadtong Hunyo 23 bandang alas 9 sa buntag, sakay ang 25 ka mga tawo ug mga minor de edad sa elf truck ug padulong sa munisipalidad sa Mabini aron mga ligo og dagat. Apan pag-abot niini sa padulhog ug kurbada nga kalsada sa Proc 11 Lower Misulong Barangay Santo Niño, Talaingod, Davao del Norte. Giingong kalit na wada og brake ang sakyanan ug dili na makontrol sa driver. Hinungdan nga nahulog kini sa creek. Unom tanan ang patay sa panghitabo, apil na ang 8 ka bulan nga bata. Sa unom ka mga namatay, 4 niini ang minor de edad ug sa mga naangol, 3 ang gipang operahan sa ospital. Ilis na mo gapon kayo ng 6 hours. Kahit na 6 hours naman, pasok na siya sa recovery period. Kami po yung naitip pag-amo pang gold na basta wala pa yung mga mugtawnan. Dili lamang kini unang higayon nga adunay na disgrasya sa lugar. Sanglit giila kini nga accident-prone area. Busa kanunay ang pahimangno sa kapulisan ngadto sa mga motorista nga mag-amping gyud sa pagmaneho. Hilabi na inig musubay sa Lower Misulong aron malikay sa insidente. Rhea Montecalvo, Newsline Philippines. Stay safe.